Kay wa lagi kunoy apo ni Dato Lapu-Lapu nga way tuli. Subling gibanhaw ni Mayor Jonard Ahong Chan iyang hagit sa mga upunganon nga magpatuli na sila. Doon ay cash reward nga mas taas alang sa mas taas nga pangidaron karon nga magpatuli. Anang report ni Nico Sereno. Gidagsa sa mga upungano ng Hoops Dome sila yung hugna sa Operation Tuli. Human sa isla, ang mainland na sab ang giserbisyohan. Sa kadaghan silang partner organizations, ubay-ubay sab hinuon ang mga lamesa nga gipamutang aron maka-cater sa mga kabatan-unan. Lain-lain ang reaksyon, dihang sila na ang gituli. Before namong yun sila magsugod sa procedure, amo silang kana bitawng istoryahan, no, nga kani tuli ni unsay buhaton, ang kay sakit an injection man, no, anesthesia gumana na wala na. Nangunay si Mayor Jonard Ahong Chan sa pagsusi sa dagan sa libreng tuli. Gipasigarbo sab niya ang libre nga ice cream ug mga treats sa mga bata nga nahuman na niini. Importante kayo ang tuli kay dako ni katabang sa mga laki, no, sa hygiene, sa yon paglimpyo dili ma-infection. Gibanhaw sa mayor iyang hagit dili lang sa mga kabataan bisan katong taas na og pangidaron. Kahinumduman sa miaging tuig mausab kini ang iyang gidalit kundiin may pipila nga misanong sa iyang hagit. Bisan gani kining 73 anyos nga lolo. Karong tuiga, muhatag ang mayor og 10,000 pesos sa magpatuli nga nag-edad og 20 anyos pataas. Doblehon kini sa mga senior citizens. Dili ko gusto nga adunay apo ni Lapu-Lapu nga pisot. So mao na nga nanawagan ko kinsa tong mga nag-edad og 20 pataas. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.